Sumala sa propesiya nga ang tanang kanasuran magbaha pagpangadto sa Sion sa gitakdang panahon. Daghang mga tao ang mangadto karon sa Sion. Sa kalibutang gipalibutan og mga katalagman nga wala pa nato makit isukad, mga linog, grabeng kainit og mga baha. Ang mga tao nga wala mahibalo asa padulong karon nagdali og pagpangadto sa Sion, nga daw hagbay lang sila nagulat, human makadungog sa pulong sa Dios. Kinahanglang makugihon kitang magsangyaw, naghubad sa panahon og mga timailhan. Ang Dios miingon, ang ipugas sa tao mauusab ang iyang anihon, kung dili kamo magpugas, dili kamo makaani. Ang patani motubo diin gipugas ang patani. Ang munggo motubo diin gipugas ang munggo. Ug ang mga anak sa Dios mataw diin gipugas ang pulong sa Dios. Dili kita mahisama sa mga kahoy sa tingdagdag nga wala mamunga. Apan, magkugi kitang tanan sa pagtanom, aron kita mahimong mga kahoy sa tingdagdag nga nagapamunga. Nangandam kita alang sa gingharian sa langit sa Sion. Palihog pagtrabaho uban ang hamtong nga pagtuo sa mga anak nga makapanunod sa kabtangan. Dili isip mga sulugoon nga nagpalabay lamang sa panahon. Aron mabuhat kini, kinahanglang tumano ninyo ang pulong sa Dios. Ang mga tao naghuna-huna og mulihok sumala sa ilang nakita og nadungog. Magdepende kung kinsa ang inyong kauban, mulihok kamo sa samang paagi. Niining kalibutana, adunay daghang mga butang nga dunot ug dili mapuslanon sa mga magtotoo. Aron dili madala sa dautan nga kalibutan, kinahanglang magkinabuhi kamo uyon sa pulong sa Dios. Kung mopokus kamo sa pulong ug mulihok sumala niini, ang yawa mobiya kaninyo. Kung magtuon kamo sa pulong sa Dios, maghuna-huna lamang kamo sa Dios, ug ang matahom nga kahumot sa Sion mo kaylap. Kung kamo magbasa ug mamati sa pulong sa Dios, apan dili mutuman niini, ang inyong mga kasing-kasing mahimong mapahitason. Makig-uban kamo sa mga mapahitason, malipay kamo sa mga panag-away ug mga panaglalis, ug ang inyong mga kasing-kasing mahimong dautan. Ang labing makahadlok nga butang, mao ang mawala kaninyo ang kamatuoran. Sama nga ang kapila nga paglakto sa pagkaon makapahuyang ug makapaluya kaninyo. Kung dili kamo mukaon sa pulong sa Dios, ang pan sa kinabuhi sulod sa 2 o 3 ka adlaw, makalimtan ninyo ang Dios sa hingpit. Mao nga miingon si Amahan nga kinahanglang magkinabuhi kamo sumala sa pulong sa Dios. Ang Biblia mao ang basahon nga nagtugot sa tao sa Dios nga masangkapan pag-ayo alang sa tanang maayong buhat, bisan sulod sa daotang kalibutan. Ang Biblia nagtudlo kaninyo sa pagkinabuhi nga matarong ug nag-awhag kaninyo sa pagluwas sa makaluluoy nga mga kalag ug sa pagdala kanila ngadto sa gingharian sa langit uban kaninyo. Kiniusab nag-ingon nga kung dili kamo musangyaw, kaalaot ang moabot kaninyo. Kung mulabay kamo sa tao nga maluwas unta, kung miingon lang kamo, anhi sa Sion. Unya, kamo isip mga balaan, kinsang kinahanglang adunay kasing-kasing sa Dios, manubag sa kinabuhi ni ana nga tao. Ang mga katalagman mo palayo gikan sa mga gisilyuhan sa pagsaylo, tungod kay ang unod ug dugo sa Dios anaa kanila. Apan, ang wala masilyuhi, mag-anto sa kadaot. Kung makakita kamo og tao, nga nahulog sa bangin ug nangayog tabang, dili ba kinaiya sa tao ang gusto nga luwason sila? Kung inyo silang pasagdan, dili kalikayan nga moatubang sila sa katalagman nga makaluluoy gayod.
Kun dili kamo mosangyaw sa pulong sa kinabuhi sa mga himalatyon, nagpasabot kini nga kulang gayud kamo sa gugma. Ang gugma mao ang pagluwas sa usa ka tawo sa dili pa moabot ang adlaw nga gipropesiya sa Dios. Ang Biblia miingon nga kinahanglang magtapok kamo sa Sion sa dili pa moabot ang mga katalagman. Kon magpabilin kamo sa Sion, walay bisan usa ka buhok nga masunog ug panalipdan kamo sa Dios. Niining panahona, sa dihang ang mga propesiya sa Biblia nagakatuman na, kinahanglan ninyo ipahibalo dayon sa mga tao, ikyas ngadto sa Sion aron dili kamo madaot. Sa dihang moabot ang katalagman, kadtong nakadungog sa pulong moanhi sa Sion. Apan, kadtong wala makadungog dili mahibalo kon asa moadto. Ang tanan gusto nga mabuhi ug naglaom sa gingharian sa langit. Apan kun walay mugiya kanila, dili sila makaadto didto. Manggawas kita aron ihatag ang labing dakong gasa nga makaluwas sa mga kinabuhi. Inyong giluwas ang mga kalag nga padulong sa imperno. Busa, unsa kaya sila kamalipayon o kamapasalamaton pag abot nila sa langit. Gisugo kamo sa Dios nga isangyaw ang pagsaylo sa bag-ong kasabutan sa tibuok kalibutan. Ang tanan adunay katungod nga mabuhi. Ang pagsangyaw dili bugat nga palasanon o lisod nga buluhaton. Paliho gamita ang inyong matahom nga mga ngabil alang sa halangdon nga katuyuan sa pagluwas sa mga kinabuhi ug ipaambit ang bag-ong kasabutan sa tanan ninyong mahimamat. Bisan tuod nagpadayon pa ang pangkalibutang ebanghelyo, daghan pang mga silingan ang wala makadungog sa pulong. Nang hinaot ko nga pinaagi sa makugihong pagsangyaw, madala ninyo ang daghang mga kalag ngadto sa gingharian sa langit. Diin sila dili mag-atubang og katalagman, kun dili mag-awas sa kalipay, ug makadawat og abundang gugma ug mga panalangin gikan kang Amahan.